Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyuon ko ang langit. Merry Christmas! Merry Christmas, Melody. Oh, na naman ka. Nagunsa ka? Uwa na. Paingon na ang takong higda. Kamo, kumusta ngayon yung celebration? Aligri ba? May mo bang anahon, di ka? Ha? Kuan? Hindi ako nagparking sa gawas. Ha? Pero kung busy ka, okay lang. Sige, bye. Armando. Oh. Yan ang ki-off. Nakakuno siya sa kawas mag-parking. Oh, Armando. abi na kog di ka mo pakita. Matunan ako. Come on, sakay. Ha? Please. Asa man ta? Bisan asa. Pero, Misali ka man ka na ako. Armando, Preset, Pasko pero ay ayaw. Pagpundo na nagyapon ng kwarto. We should have stayed in Paris. Mas nindot dito. Magkakita pa unta taog nindot nga fireworks. Mas malingaw pa unta ta dito. Dili parehas din nga. Shit! Eric! Naminaw ka ba na ako? Eric! Oh! Anong ipaw man mo? Naminaw ko? You listen to me! Kapoy ni mo! Oh! Pitang! Kuhaan mo din mo galipay? So, mas malipay ka sa music kay nako? Sinimahi mo ba? Gikapoy ko paminaw sa iyong mga yaw-yaw. Will you please stop nagging? I am not! I am just telling you nga unta. Mas malingaw ta ko nagpabilin pa ta dito sa Paris kaysa din sa Pilipinas. Nakita niyo mo ang sitwasyon? Mingaw kayo din sa inyo. Ang mga katabang lang ang nagtikaw-tikaw sa sala. Bilakaw ang imong inahan. Misunod sab si Tito. Og ikaw, niya ka sa sud sa imong lawak. What do you want me to do? Malipay sa kamingaw? Kung gusto kang galigri, pauli sa inyo. Kaya bulakaw sa puga ako. Eric! Eric, where are you going? Don't you dare turn your back on me! Samtang nagtabi pa ko! Oh, Jenny, gipulaan ako ng imong batasan. Gamay na lang yun. Nagkasabot ka? Gamay ka na lang yung kuwang! Sige, ba't pasabot na kamay na lang kukuang? Shit! Himin! Oh, shit! Magkalagot pa ba yan? Gamay na lang yun. Ubiyaan ka rin siya. Mabalik ka ba ito sa gawas na nasod? Bulakaw ko. Tawag ko akong barkada. Tingnan balingaw sa ila. Oh. Hindi na makontak si Part Ray. Suwain ko si Part Dondon o si Part Jerome. Pinakabili ko ni mo ani onron. ambot nga nung di may kukumakapalipan ini. Uy. Kaliw ta. Si Eric kini nanawag ka. Sa pagka nang nanawag ha, i-off na Kadit, ba? kadit lang. Shh. Part. Hello, Bart.
Asa ka ron? Ha? Ni ako sa apartment part. Anak ko? Unsa? Ibutang na ba? Anak ko ha? Oh, Way ayos amo. Mingaw pas minteryo. Magdako mainom. kuan. Sige, Bart. Bye na. Mayo ka na sa party room sa ila. Mangita ko abdi nga 24 hours nga tindahan. Magkapit ko mainom. Shit! Iyan ang gi-off ang cellphone. Wala si maminaw na ako. Ahak na. Nga naman ka diha, ha? Ha? Kasi pa itong nanawag ni mo, kasi itong kikasulti ni mo sa cellphone. Babae? Unsa? Masayran ko gani, nga may lain kang babaeng imong kikabuangan, bantay tsaka nako, ha? Impason tayo kauban sa mga babae. Kinsa pinag-ingon nga may lain ko, ha? Ang ako katong barkada. Muani ko no siya. Buwang dawa na. Di man magpabalibad. Unsa? Dali-dali mamalintag hotel. Ato ta pagtigas. Ang kajad. Kisa. Kaganiha ka pang nagsigil pang hupaw. I felt so alone. Niyaman ko ba ni mo? Salamat, Melody. Sa kadaghan sa akong kaila, sa kadaghan sa akong gilang mga higala. Pero aniya, ikaw nga bago ko lang nakailaw na suod ang akong gidakanan. Armando, Komportable ko ba nimo? Bisan pa man kon manghod tara kay ka. way ilang edad ang panagkikala, di ba? Yes, mito ako niya na. Okay na tingali ko, nakapahungaw na ko. Okay, tara. Ito tara kagbalik, tingali, ipangita ka na karon sa imong iyan. Dili, unungan ta ka. Tingali pasakitan ka usab sa imong iyan. Naanad na ko, anak, eh. Tana ko. Si pangandoy ni mo sa imong kinabuhi. Wa na ko mahinumdum kon kanos ako katapusan ng handoy. Oo. Dili mo mahimo undangon ang pangandoy, Melody. Kani ato sa bata pa ko. Ganahan kay kong magtanaw sa mga nurse. Oho. Ganahan ko silang uniforme kay puti. Panyak puti sad ang sapatos. Oh, so gusto kang mag-nurse? Sa una, Oh, pues, mamahimo kang nurse. unsa? Bisag sa dam ko, imposible kaayo. Eskwela balik, Melody. Ako ang bahala sa tanan. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!